beg pa ko. I found out he was cheating with me with a co-candidate. Ayaw. Pero tuya lang What's ka to. the secret ninyo, ana? Oy, mangihi pa mo. Bito! Wala ko nakaihi. Alright, so mo ni usa sa pinaka-exciting kasi na ako nga podcast nga nasuwayan kay previously bay, grabe kay ka viral ang iyang video. Okay. Igor ang kami nag-interview niya sa Dan, adi dito Dan, sa stage ito. Pagkahuman, 1.1 million na dyan ang iyang views. Lahi ra jud ni. Murag kinsa man imong guest ba? So, let me introduce to you Stefanie Przewodnik. Correct ba? Correct ko siguro. Hi guys! Salamat guys sa imong oras. I know you're really busy. Kay, you know, dagkay kay kasi na booking. Kay previously, supposed to be earlier patani kay paratis. Fresh pa ta kay itong video ba? Sus, mag-busy mo yung guys. So jud na daga ko ng 1.1 million views. But pakita sa di mo sa katang during Sinulog ba? Grabe sa jud kay viral yang nang sa kanang social media makita ko Anang nga. nga dili ma-viral. May buong na lang ko ba like katong mga slow-mo nga kanang kuan kanang sayo-sayo grabe guys tanan. So I'm happy nga na jud siya diri karon. Happy sad ko na nakabalik na sad ko sa pag-interview. Hopefully karon dili na malipo ang mga netizens. So, akong pangutana nimo ma'am ba kanang unsa man jud istorya nimo ma'am? Asa mo ka nagsugod pagka beauty queen nimo ma'am? So nag-start ko pagka beauty queen pag 2022. Akong first sa pageant na pinan kay Miss Consolacion 2022. So 17 ko ato. So kaloyan sa Ginoo, nakadaog ra sa jud. Nga after ana kay mag-grain man nag 1 year. So haway sa kag 1 year. Nga after ana kay nang Miss Mandawi ko pag 2024 nya kaloyan na pud Ginoo. Nakadaog sa tanya. Say sudod ato. Si Safe 2025. Dausad. Kaloyan sa Grabe, Ginoo. Nagakot pa. Niya, naka-appeal ko katong national pageant nila sa Palawan, Subarao Festival Queen. Niya, kaloyan po, nakadaog sa Judta niya. Ang Festival Queen sa 2026 sa Sinulog, nakadaog sa Judta. Pero nakoy question. Gihakot man jud nimo consecutive years. Nag-train ka before? Itong bata-bata pa ka? Pag bata-bata na ko, murag, ikausar ako nakatry og kanang modeling sa Natasha man to, pero supposedly, dili ko pwede mo-appeal. Kay, ilang gikuha rato, 5 to 8. Yan, i-appeal man ako igsuot, kaya naman ito yung pangdagko na lalaki, no? Niya ako mama, kay daghan ko na siya friends. Kanang, hilim na siya magpasalon sa una. Niya, mo to kay, kuyog man ko. Niya, so yaon mo pagkabata, no? Ganahan mo ako magpaso-paso. So mo to gipa-appeal ko nila paso niya. Gingnan ko sa usa sa bayit na ano siya pa-apila uy kay kanang di ko sure if yung gingon kay di na siya kamao or bata pa na siya. Nalingaw man ang usa sa kanang mga bayit siya pa-apila lang na uy. Niya, sa una pa bata na ako, hawd-hawd man daw ko. Gamay biya ako sa matabunan jud ko. So if matabunan ko, ako iwakli ang nasa ko trabaho ni mo post ko dito. Di mo to nakadaog ko niya. Pero maura sa jud to. Wala gi after ato kay gihawa ko sa akong mom like Maria kong gi-hide para focus ako sa school. Mo to siya. Speaking of school, ma'am, so you're currently studying right now, right? Second year marketing student at the University of San Carlos. Asa man sa Talamban? Sa main. Sa main, layo-layo jud no. Layo jud Yun sa siya. mga yung magbalanse ma'am kay murag nang haros biya jud ka sa kanang sa imong pageantry niya din nag-eskwela pa ka. Kami gani sa una gani nga wow, pageantry kapuliki o gani. Ikaw na mga ganang naa pa kay mga side jobs and side hustles. Yun sa wala nimo ma'am. Kuan. So may istorya na mo. Wala ba na kag prayers no pero usahay jud kay nadyo kay ma-sacrifice one or the other. Kay namnam ko pag Miss Mandawi nako naka-sacrifice ko usa ka subject ato. Kay kuan man to kato siya na subject entrepreneurship to namo nya kanang kato siya kay attendance based bitaw siya kay mamaligya man mo. So ang akong gibuhat ato ako rin gisabot akong group na ako na sa paper jud ko mobawi like mutabang na jud ko ninyo sa papel no nya timing man kayo na ang defense na mo ato na paper kay the same day sa closed door interview.
Ano dyan ko na, oh my God, dili dyan ni pwede, di dyan ako, kaya ka nang, ugma na biyang competition niya. Dili pa na ako na nag-close door, sa motor ako na, sige lang, basig ako na mahangyo maestra. Mo to pagkahuman sa Miss Mandawi, ako ang ginawa na maestra ko na, Miss ka nang, pwede ka nang mo, bisag one-on-one lang ta, Miss, kibaw lagi ko sa papel, front to back, ako nang, like, okay radyo ko din yung pangutan, mo to bag radyo ko. Siya masugot. Mo to may gani akong grado pag midterms 97. Nakulbaan jud ko kay graduating student bay ako na hala oy di jud ko maka-graduate ko ani ba nakulbaan ako. Pag abli na ako 70 man siya. Ay sakita oy kay for the first time sa akong kinabuhi nakadawat kog 7. Never ba jud ko na hugbong before. Pero may gani kay Nabawi nako sa man ako midterm. midterms. Ah. So nakapasara naka-graduate jud ko. Sige na lang. 75 may gipangayas gobyerno. So, achiever good day ka. Kaya wala pa man dyan ka nabagsak. Kaya murag nasakitan pa man kasi imong line of 7. So, Achiever ko before. Before makana ko kay ma-appel man ko sa top. Pero pag abot na ako grade 4, murag nawagtangan na mo kong paki. Ay, murag okay na ko. lahat naman sila imong gi-achieve karon. Lahat. Beauty queen na. Pero kuan gahapon kanang ganahan gahapon ko. Pag first year na ako kay murag akong gi-aim man jud kay ma-DL. Abi man sana ako if ma-DL kay naay ka ng discount basta eskwelahan. So nanikamot ko maayo, hala kay wala man di ay. So mo to pag second year, trabaho na ako, trabaho sa eskwela. So, curious ko ba? So, kani mama, presumption lang yan ako. So, dili day mo adunahan, nagsugod mo ani mom kay tiyaw mo na, mura kag you're excited for ka na discount, then nagtrabaho ka kay kung adunahan pa ka, di na ka mo kuha na, di na ka mo trabaho. That's not Padayon, worth it. oh. So, Unsay ado na? Financially stable, financially able. Matanda na sa jud ko. Okay. Siguro pagka-bata na mo, no, okay man me, like, very okay. But because menopausal baby man ko, 42 naman ang anak ako, mom na ko. So, marag, akong gap gud sa akong eldest brother kay 15 years. So, bali, ako na lagi paabot. Basta. Ay, diba? Menopausal baby sa Ano? 15 years ang gap sa mga eldest. grade school. Sisters! Bring kambal sa Loy, kagwapo pa sa akong kambal. Niya mo. Ay. Niya mo to siya kanang ako kay akong dad per man siya layo while nagdako ko kay for the family na. Yung murag nana ko na maluoy na mo ko niya, na magtrabaho pa siya na senior na siya ba. Para ko niya na. You know what, Dad, it's okay. Kanang you did your job na. Pag college na ko, wala na ako siya paggastuan ako na. I-save na na yung money. Pag retire na, it's okay. Ako na yung bahala sa mga. Wala siya. Naningkamot sa jud niya. Pag si Safe, mo to naningkamot yung kumayo si Safe kay nam siya scholarship. Okay. Akong pangutana na ba, kanang sustainable para sa imong health or sa imong oras or sa imong mental health na nga na bro nga no syempre eskwela iba lang eskwela jud bisa pagbayong kang kuha niya din daghan pa kay kag mga other stuff ba sustainable pa na or yun sa man sa di mo pag-sustain sa balance mo imong school na. yun sa man I-limit nimo imong subjects or Pag second semester, dira na ako gi-limit ako subjects kay nag-work na mo 8 to 5 na job at yung murag you really have to sacrifice one thing as much as kanang ganahan mo i-balance ang duha no. Kuan magud siya demanding magud kay siya na kuan responsibility sa bayan nimo ang work. So mo to siya ako na lang gibuhat ato kay I can take it in the summer or mabihay lang ako one semester. Importante mag-graduate ko. So, mo to siya. pero Ako dyan. wala ra ka nagmahay na ka ng sus murag sayo mata na to kung kinabuhi kung wala ako nag-offer. Nagmahay. Ay, dili. Wala ko nagmahay sa offer. Nagmahay na ako na wala na ako gi-full load last semester. Mo na dyan ako gimahayan. Pero, okay, it's okay. Everything happens for a reason, man po. Yeah. Ang ako alam sa no kay, it made me a more mature person at an early age. Like, at least I learned some things that takes people years to learn. Correct. So at least, you know. okay kanang sa ako ang experience ba kung makatrabaho mo gugabay
Diya mo ka makarealize ba? Lisod siya. Lisod siya. Nga yung mga korta kay di mo pataka lagasto kay kapoy kay mong oras, nga na ba? So tinuod sa jud na ngayon nga na. Dili ka makabalo sa value sa kwarta manggod kung ihatag na sa imong permi. Sa kanang mga nakailan ako sa eskwelahan, if sa stage, guwapa kayo, fresh, kay tanawon, sus dahil, nag-abot sa classroom, puti, jud ka nang wala na yung kinabuhi ba, nabilin. Ay, nung gusto ko mga classmate, pahuway sa Steph, oy. Pahuway sa rawa. Sa ako na ako pahuway yun niya. Sige, wait lang. Wait lang. Wait lang. Ayaw sa oy. Grabe. 20 pa ka. Sa iyo makayaw ito ko. For current kay, sometimes you learn to kanang laugh about it na lang ba? Kay, there's some situations that you can't do anything about it. You just have to accept it with open arms and maybe it will become easier to carry. She's very mature. For a 20-year-old, develop na yung frontal cortex. So, what ako 20 years old? Asa mo mapatoy? Pero ka na, ma'am, since we're talking about balancing, unsa o man mo pag sakto ba ang term, decongest or unload? Yes. I mean, I'm saying about na ba kay hobbies or unsa ka naman pagpawa kita tawar pit abay. Di ko sila nimo maugtang. Kuan na ba kay mental health karon no na era? Siguro one thing I learned that took me like siguro months to learn. Ako man good before, I'm the kind of person na if ma-overwhelmed ko, ma-burn out ko, dili na ko mo shut off na ko sa everything. Like, mo take a step back or I will close everything. Pero mo lagi, that's not really resting. What your body needs is rest, not to shut everything out. Kay, if you mo siya i-shut everything out, like, okay ni mo ma-overwhelm, nasag ka kayo mo magipamyaan. Correct. So, murag, siguro, just take time lang dyan na mo hilom sa imong mind. Dili ka mag-scroll sa phone, kay active pa nga po ni mong mind. So, maybe even like 15 minutes, okay ra. Speaking of phones, karon na murag kuha na magid ka sa social media no, do you scroll a lot sa mga comments or ano or mas murag pina-artista na I don't really look at my phone or I don't know, have I socials? look at my phone. Depende if kuan. If ko yung si him, dili ko mag-phone. Dili ko mag-phone. Siguro, after sa Sinulog, there ako ng phone. Pero if kanang, before, if like mag-join ko competition, dili kay ko mo mind sa akong phone. Locked in. Dili ko ganahan na okay, there are some things, mga good comments that you don't need. Yes. You need, if you want to hear actual comments, you listen from your core team. Kasi sila may nakaibaw nimo. They know where you need to improve on. But if you listen to the noise of other people, who are they to tell you what to do when they don't know who you are? Correct. But it's also nice to hear, pero some comments are just noise. Sample atong comment sa katong sayo ka dito sa kuan mo sa katong video na mo sa last time ba. Okay, nagnana ko bawon magkabasa. Ibasa ka sa mga comment ato mo dagang sige ko nga. Pero sige man siya clip. Sorry guys. Wala guys. They're really kanang sa atong makitaan ba. Di ta makibawon sa jud ang full story sa nahitabo. For just to let the people know, kanang kuan dito siya, bugat na magunto siya. So kanang if maglihok ko, more siya kanang ma-divide ang weight ba kay tungod na si hangin, or dili kay siya bugat. Pero if mag-steady ra ko, ana kay ang weight mas no. manggod siya madugay. So ano siya. I've heard sad na injured daw kuno kato. Unsa to ba tinuod? Pag runway competition, sa first competition, wala man dito na ako na wear ang gown before. So, mo to akong first time na makita siya, ma-wear siya. Yeah, ang ka-bright side na ako, no? Wala sad ko nangutan na if ka nang, unsa rin na isulob ilang sa gown. Wala, jud. Akong gibuhat dito kay, nisulob na sa jud ko sa gown. Lakadakog short, kay mo giingon ni Miss Marla katong Reyna ng Aliwan before. Pag-wear og shorts, ang shorts na akong isulob, loose-loose, sad siya. Di siya kanang tight ba, so muhog sa jud siya. So bag-id may dito. Bakit siya mo skin? Oo, niya ang problema ato kay Murag. Ang pagsulob na mo sa gown kay Murag, kanang bitang dili jud siya proper, wala jud mi nakapangandam ba kay kadiyot ra man sad. Pero ako number naman good sa last. So
madugay mo siya na siya diri pero munaon magud siya so nya ang jeans ato malukot siya diri so murag diri siya nang duot sa akong bone nya if maduot ng bone dapit sakit ang ganina daan so imagine like the weight of the gown nya na siya dito hapit jud ko na kaingon na dili na lang ko mosayaw hapit jud ko mo give up jud ato murag di na jud siya mada sige na og lingi sa akong mga friends, dito. So, dili siya all that glamorous na ang pageantry. Naglisod ko paglakaw aton. Moto, pag-announce nila, og kinsa na lang ang makadaog sa best in runway, wa na jud ko nag-expect. Wa jud ko nag-expect. Mano, wa na ko ni, nag-anak na lang jud ko ato. Ako smile kay, anak na lang. Kay murag ni anak na lang jud ko na, sige lang, at least, nakatry ko. Wala ko nag-expect jud na, ilang taon na akong number kay mo to nang hilak sad to ang kanang daghan man sila nagtabang sa ko anya ang nakalahi sa akong costume once ma-wear siya di na ka makalingkod magbarong na jud ka so pila ka hours wa naglingkod siguro katong mga 1 hour kapin 2 hours ang lisod jud kay katong pagsayaw na sa Sunday kay whole day man to barog di mo jud ka makalingkod. So kung buhaton na to, magsige na jud kog sayaw. Tuya lang What's ato. secret ninyo, ana? Oy, mangihi pa mo. Bitaw! Wala ko nakaihi. Bitaw! Wala ko nangihi pag Sunday. Buyag lang sa jud. Wala kasi ko naka-feel na kangihion ko. So, are you like dehydrated na kay katong panahon na, Dili bro? man sa ko paimnon og tubig daghan kay my magsakit gosh. man ang kilid. So after every round, ang ipainom ra sa ako kay 1 sip of water. Sip ra. So, ano sa'yo maingon mo sa mga tao na pagwapa-gwapa naman ang mga pageant, oy? Tiis ganda jud. Ay, grabe man siya jud yung sacrifices. Sometimes gani ma-sacrifice imo personal life if dili ka kamo mo balance. Correct. Nga, mao man ako struggle before. Kaya if mo compete jud ko. Like, Lock in. mo in nang jud. kanamurag. Dili jud siya easy to be with someone who's kanang competing in pageants. Kaya man sa kag madasa pressure gamay. Although pressure is good, pero dili jud ka dapat magpadajud kay if magpadamo ka sa pressure, magguba man yung performance. Kay kanang dili na ka ma-happy. Maklaro man gud sa Distracted na now. sa If, gano? so dapat kanang ako lang jud masay if you're gonna join, make sure na happy Enjoy kasi mo sad. decision. Dapat maka-enjoy jud ka. Maka-remember ka nganong imo siyang gibuhat. So, all boils down to passion. no? Passion. Para mas kinuon sa kalisod, kanunong ka na. Pili na ko ni, ganahan ko ani. Moment sa jud na i-remind, kinsay nagsugo. Imagine na. Di, ikaw, ram sa ka-experience ato sa una. Yung sa mo rin mag-survive, bro. Ang unsa akong gisurvive. Di apa yung kag Sinulog Queen sa una? No, we. Ay, patakag story. Unsa na year? Sige na, chika sa Dili. ganahan vi ako makaduog anang story sa mga previous queen. Dili. Ay, kasi idol ni mo na previous queen. Di, balik na sa katong sa kanang Sunday ba? Grabe man jud kito ang endurance sa to kay san kami lang kaya na video gani kapoy mo gani may Okay, gali. mato pa mo sa kalsada, mato sa... Sila kay kabarog yun the whole time ba. yun. Na may preparation nato nya gyud sa mton nyo mentally gyud sa ninyo paguna-una nga mao ni akong buhaton nya physically nya inom ba mo og sa tawag na tambal kanang sa mga anak Nasakit jud ko after sa kanang runway. kuan ba kanang birok. Di na ako nagpalaban sa biro kami nagpalaban. Wait, this is not sponsored. Bakit naman? Biro ka ka nang nam ganito yung video na nakita na Inhaler sige na ka? inhaler kay malipong man sa tagamay no. Makuyapan ba ang uban? Oo. So kanang murag maka-help man good siya na murag Murag mas knock bugnaw out ka, jud no? ba imong ma-inhale kay init man good. Yeah. Ang bitaw kibawat sa science na nagajima-jima ra ko diri pero Di kuan sa gito bay init uwan to bay. Ang kanang init pero ingana sa Ano traditional na sinulog kay ingana, mo ingana. magud na ang tradisyon na mag-ulan. Yung init. Nigawas sa to ninyo kay mo init. Ana magud na. ang ako na lang jud ato no pasalamat ko na at least init kay if uwan bugat kay gawon. Correct. Nya Basa. if uwan dili sa market dili sa daghan ang tanaw ni Santa Niño nya. Kan biya siya to biya siyang gi-celebrate. So a little sacrifice lang good okay na. So, ma'am, curious ko ma'am. Pilang nakabugat to ng inyong isulot ana unsa may imong Sa estimate? ako kay 27 ang estimate na 27 Kanya to pila imong weight if you don't
45. O, diba? Half? Half more. Half? Almost half. Yeah. 45, oo. Di ba dyan na siya healthy? Biha kay, sa kada ba katit-katit bukid, dapat 1/3 ba dyan dapat na Wala yung inuman sa... gym. Oh, wala yung Wala yung exercise. gym. Yan sa mo niyo pag... Actually, Yan sa mo niyo pag... Kuan mong good kay Ready na nga no. 3 years sabi ako ganahan mag-festival queen niya. For me man ko i-underestimate sa mga tao na di oy gamay kay ka di ka kadaog. Di, pues, di ko kadaog. So, nagnaning ka to? Ako yung gipaning Laki na sad. kamutan na kanang sige jud ko pray. Kay actually no if ako lang feel ko di jud na ako makaya no na the whole day. Sige na lang jud ko pray na every time na mugawas mi para mo perform sa stage na magayran mi. Actually pag group performance na mo na amo ang more man to siya na nayabo among group performance sa pag coronation night. Kay wala ni tingog ang amo ang piano. Nya ako pagka like dancer man ko since before. Pero dili kay ko in wala pa ako ka-try for sinulog na dance, it's different man ako before kay ang folk dance ako na sorry kanang itong sa kandila Kalinyosa? nya o kanang pop or belly dance mo na ako so for sinulog me as a dancer dili ko mag-base akong base kay sa music hana kay meron siyang nayabo niya di na ba ako maka-restart ano yun na so ito na siya Wala kay guide. niya kanang akong gawon pa jud ato kay first time sa tunong aware ang para sa group performance taas siya niya magsakanaog man ko sa hagdanan naluhod jud ko pero may gani di kay siya klaro Okay, dako man. Coffee man. pero naluhod ko kay tuon sa kataas sa gawon niya paspasay man siya na dagan man jud ka kay dagan mo to siya may gani wala na tagak sa Santo Niño. Ang curious ko ba, balik sa kanang sinulog ba? Ang preparation sa choreography na, sa man yung practice na, everyday na dyan mo ano practice. Sa man, yun sa man yung pagbalansi nga, eskwela, everyday sayaw. Kuan man to siya, December naman ko nag-start. December 23 ko nag-start og first practice. Kaya kibaw ko sa dancers. Dancer man siya. Dali era. Yeah, sa dancers kay since 2 months mas sila nag-practice or 1 month kapin. Kay nagbagyo man so wala nang pause jud to. Unya pero dili sa ko permi maka-practice kay permi man ko maglarga-larga. So ako na inom naman ato. Kating larga. Dili kaya akong birthday kay December 29 man. So gikan sa Asturias, gikan ko Asturias December 28 sa gabi. Ihatod ko na sa airport. January 1 ibalik ko. Gihatod sa ko, gikuha sa ko nila. Ay di uli pa di ko sa lasyon ato. From Mandawi ato na lang ko nila i-pick up or dali. January 2 sa buntag nagami Asturias. January 5 gihatod ko nila sa airport. Larga ko Manila. January 11 gikuha ko nila sa airport. Hangtod January 13 sa Asturias ko. Naglarga namin sa city para sa competition. So murag ang ako ato kay non-stop jud akong biyahe ato. Back and forth. Mo sige ako verok. Not sponsored. Like naman. Mo jud na good at technique na. Hasta mo choreographers kay mga sakit naman jud sila kay sa Winter sa dato bay. Yeah. Uwan init sa YouTube. Kakapoy, makasakit jud siya. Akong curiosity ba, which katotong ipangutana ganiha ba? Kanang lasyon siya. Ano na about og Asturias. Murag kana sad no kay murag daghan man na murag. Uy, di ba taga dira na siya? Pero na sad siya murag. Unsaan man gyud na ang place na i-represent? Actually, If you don't mind kay masig. I don't mind. Di actually kay depende man na siya good sa place, sa team. Pero sa ako ato pag join na hog sinulog kanang ni contact na jud ang team of Asturias na kanang work ni contact sila sa ako manager which is si Rabi na kanang work if she available kanang niya. Ako pod kuan mangug ko duha man na ako ang murag akong person na mo lead na ako. Na ako manager, nasa ko'y handler. Kaya ako handler si Mami Ray since 2022. Kami na dyan na. So, if ever na ko'y apila na pageant, anything, sa ihatsyog ko. So, kanang, ang Mandawi kay, naman to sila kanang,
murag hint ba na ikaw lagi pero mo audition pa ka. Nya ako kay gikan naman ko ato ni represent sa Mandawi. Ako magida Mandawi sa katong sa Palawan. Nya murag na happy sad ko sa team sa Mandawi ba, so murag ni anak ko na hinuon if Mandawi duol ra pud siya. Nya kaila na sad ko. So okay ra siguro sa Torn wait between two lovers. nang wait ko sa Mandawi niya. Hapit naman jud na kailangan na mag-start og practice pa niya. Wala man jud, wala may daghan na jung hint from the people na ikaw lagi nananana niya. Wala man niya ang Asturias kay Willing na. kanang ganahan man sila niya gipili mo ko nila kinsa mo kay mudi sa tao nagipili ko. So ako sa silang gipili. Mo to ni send na lang jud kog formal email sa Mandawi just in case pa na kanang Out of if respect. ako ba jud if ako ba jud ingon na lang jud ko na kanang I'm so sorry pero namang goy ni confirm na ko na laing organization niya up until now wala pa ko naka-hear o confirmation. Karang just to let you guys know, I will be taking the offer. I'll be accepting their offer. Mo to na ask sila if am I sure ba? Ano ko na, yes. Kay login po ni yes na ko nila niya. Mo na po no. Correct. So mo na siya. Accountability. Correct. Ang training ana sa sayaw, mo to sa Asturias or Ni-stay ko dito sa Asturias. yung Siguro Asturias sa ba? mo eskwela. Kung ano man, December man to. Christmas break. Yes. Nga, ang akong eskwela kay nag-start man siya after Sinulog. So after na po, pagkadaog sa Festival Queen, nagpa-enroll ko. Akong gibayran ako ang remaining balance sa eskwelahan. No, nakaskila jud ko. And every time, usually no, basta makadaog ko pageant, ako dyan makayon kay, hala, makabayad ko tuition. Sa pageantry ba na jud question kanang unsa man na bay kanang kamoy mo adto ana or scout ra mo or unsa may kuan na unsa may proseso Kana na? mo join ka? Oo. Depende, na uban na kanang murag noon, feel ko ang Sinulog man siguro ang pageant na murag like kanang murag from the heart yun na ganahan siya ko mo appeal. So mo to, pagkadaw daw Sinulog, mo to first time naggabi kay kog hilak. Like, wadyo na ko siya na pong paghilak pagka-awarding. So, ubang pageants, ganahan sa jud ko, pero naghan kay siyang fear ba? Yang ang Sinulog kay halan mo siya na ko. So, whatever happens, fear jud kay ko. For greater cause, no? Yeah, so, ubang pageants kay invite. Although, yes, I also want, pero handlock jud siya. Usually, invite man na. Invite. Invite, like, kanong, you should join niya. Ako pagkatao kay, shy man sa loob ko. So, kailangan pa ko i-push. Gamay, bisa pag Sinulog kay murag, kaya na ko. Like, kanang murag, sige na ko puta, kaya na ko niya. Mangita man kog sign before ko mo-appeal og pageant. Kaya importante man sa kay na ang timing. Muna. Correct. Mangita sa jud ko kanang murag sign or the right moment. Ako sa jud siya i-feel, para ba nako? Sakto ba akong purpose nga mo join ko? Is it the right time for me? In terms of my life, kaya ba nako? Dira na ako join. So sa katong imong pageantry na experience ba from kanang Lasyon to Mandawi, kisa man niduol ka dito, gi-invite ka, sa may proseso na. Gi-invite ko sa akong handler. Usually sila man na, or akong manager like man. Apil ta. Ako sa dyan ang huna-hunaon mga one day, one whole day. Kaya naman sa ibang pageants na di-decline jud ko. Like, pareha sa atong badyan, kay more comeback man to sa badyan, no? So, katong giingnan ko sa akong handler na apil ta. Nya, wala jud ko naka-appeal kay the day of the screening, na hospital man akong brother. Oh. Nya, ako man ang ni kuyog sa hospital, ano jud ko na. Dili jud ko. Akong kuan na kalibgan. Dako mo jud kay effort ko do kanang joining it ba? Is it worth it in terms of like the financial aspect of winning the pageantry? Hinuon ako, ang ubano mo ingon sa gasto of pageant. Depende siguro sa unsa na pageant ay mo apilan. Nya ako kay nang sa kay pagka-report, no? Klaro So, man. Yeah, so ako kay kanang di jud ko palabig walda sa kwarta unless if it's necessary. So ako it's a dream of mine no to try the kanang mga pasarela na coach na kanang mga ila kay pangan kay
ako raman jud or kanang mga if gikan sa akong manager kay kanang bitong one day na training niya. Lugwa na din ka. Sige, okay na memorize na nimo ha, mao na dyan na imong routine. Sige, mao na. Pero wala jud ko ka-try anang word camp or kanang workshop, mahal man gud siya. So, hinunong ko before ko ni hinoon sa Q&A, na ko team. And sa winning words man ko ni Mama Jewel. So, she's very helpful. Okay. Si storya tawag ka na Q&A ba? Bro, like, kulbaa siguro na moment o butanon ka ba niya? Usahay o butana, controversial pa siya kayo ba? Saan mo na yung pagtubag na di mo masayop ba eh? Sana memorize or dili jud ko memorize answer no. Tagan mo question na daan niya mo pili ra mo or sa may kuan na siso na. Kuan, it can be anything under the sun. Siguro that's why it's very important that a beauty queen knows. Magsige jud kag basa. Dapat good beauty and brains. Mao nang ang akong Hello. kakapuyan. I can't anymore. Thank you for that question. Next question, please. That's a good question. Thank you very much. Gawas na ikaw man. So ikaw, hilig kang basa kay... Hilig ko basa, oo. Pero depende siya if unsa siya na topic. Sometimes there are topics that I don't want to indulge in, kay merg heavy siya ba? But sometimes, it's important to really read, to really understand, kay knowledge is power at the end of the day. Yeah. Yes, ignorance is a bliss, but where will ignorance lead us? We have to be mindful, Jud. And also, like, I think it's good training that in pageantry we read because it develops us as citizens of the world. So, at least kibaw jud ta ba dili ta ignorant to how our political situation is in the country. Correct. Kaya kamo ba ang voice na that mo ba ang panindigan sa that's what pageantry is, to provide a voice especially for the women. No? Mo man gina ang main goal. So you cannot be just pretty good. No? Yeah, nabi kay power to influence people. Yes. Yeah, maminaw ba jud ang tao nimo at the end of the day. If you're given like even 30 seconds or 60 seconds to speak about something really important, knowing that there are people listening to you and you can really make an impact with those 60 seconds. Kani na ko lang curious yung kay ko pageantry bay. Gusto ka ma-appeal? Gusto ka ma-appeal man of the world? Curious ko kay kanang grabe mo gud kay na ka pressure bay na ka sa stage. Questions are really unfamiliar to you and then you only have pila ka seconds to kuan isod mga tao pangatan-on tag mga ingana sa bisag wala ta sa stage. How do you cope with that pressure ba? How do you unsa man na gi-training na how do you do that? How do you that? How do you prepare for that kind of situation? With me, Manggod, what I've learned is don't overthink it. You listen to the question. Dapat blank in your mind as you're listening to the question. Kay makathink man kan, di ba? It's repeated twice. So the first time you hear the question, you take in what you can understand from the question, no? And the second time it's repeated, mo na imong time to think, Jude. And then the first thought that comes to your mind, you stick with that. Yeah, dili nimo i-contradict yourself, dili nimo duha-duhaan, you won't question yourself because at the end of the day, there's no wrong answer to a question. It's how you deliver it. And you must also believe what you're saying. Kay if you sound correct, then you are correct. Yeah. Pwede na ka mo join. Pwede na ka mo join. Kanang I can't. Pero pwede ra nga sa ikaw imuhang personal opinion in terms of language because you know language is communication is the key jud sa communication. Do you speak English or mas okay ba nimo Bisaya? Unsa may imong opinion na naman nga na mabutang? Kana po sa Miss Universe na magdalag translator. Yeah. Unsa man para imong na ko no, it's about kanang communicating your thoughts to the people. So for me, speak in a language that you're comfortable in para masabtan jud ka. If you need a translator because you know English is a language that a majority of the people speak. So maybe yes, it's an advantage, no? But it's not really a requirement because if you force yourself to speak in a language you're unfamiliar with, how can you be understood by the Dili people? mo express gusto i-express. But in a way sad, mura sa na siya inclusivity in the terms of the culture ba do? Kay kanang kung English ra mo gugay gugud nam mga lost in translation nga kanang
communication ba? Bisag sa Bisaya, di ba? Kung di sa ginatagtan sa Tagalog nga itong mga jokes. Wala siya kasabot sa eto na. Oh. And also, there are many forms of communication. Yes, It's not all verbal. Sometimes gani ang mas masabtan is through action. Nagagalit. So, wala siya. Pero moving forward ba kay murag grabe na kayang belt ba ba? Kaya bang kung sa boxing man grabe na kayo ba? Maabot ba sa point nga maabot ka sa Miss U ani? Na ba kay goal na or it is what it is? Or sorry, na jud kay goal jud nga na. As of now, wala pa yung ibaw if asa ko pa dong trajectory-wise. Pero siguro, yes, that is the final Mo na battle. ultimate goal. Oo, mo na Or ultimate naka sa goal, pageantry. Pero ikaw, pangalan ka, gusto dyan na nimo? Or are you hesitant ka na? Or gusto ba ka mag-artista? Diba? artista yan, Or gusto okay. ba ka mag... Nanaman juga din Woman. nanaman juga sa nanaman juga sa limelight, di ba? Na gani nakailari mo sa ubos gani. So unsa may are you like do you like it? Are you planning on it or maybe or so may mga kuha na? I can say na, I like it. It's fun even though kanang ang mga call time kay kalit-kalit no. Like bisag wala kay tug, you only have 2 hours of sleep and then it's the next thing. Like I find ironically like I find peace in the chaos. Like it's So may fun. ADHD ka. Lingaw mo dyan siya Joke lang. good. At the end of the day, lingaw siya niya. Kanang you connect with so much people. You learn so much about their stories. You travel the world. Mm. Kana pa lang You learn na, more it's about an the incentive. culture of the Naka-travel naman siya sa places. world. Ah! Through the eyes of... Correct, that's true. Pero kalita, ingon naman dyan ka na kay boyfriend. Yes. Sa previous interviews, is it a thing na if naka sa pageantry kay magselos or supportive ra ba siya? Before I thought really na if in pageantry kay malas ka pag-ibig, malas ka sa love. Before, yes, I would say that's true. But now, where I am, I'm happy. Makana ko na kanang you just need to find the right person for you. Asa man ang right person? Ato sana i-Google Maps. Asa pangitao? Ano siya That's mo? good no na he's supportive sa imo kay ang uban nga kuan ba na na siya kuan. Or diba daghan may issues na pag kung makadaog ani na tayo to. Bitaw mo kanimi. Kana. Daghan na kay ba yun makadaog og ganang kuan ba? Bisa mo miss you or kanang universe. Ilang mga uyab. Like, Or i-dump nila no or ganang na sila ba? Or either kanang I also tried while joining a pageant it was super unstable. Yeah, after I won, I found out he was cheating with me with a co-candidate. Oh! Grabe. Gwapa na gani, cheated pa. Saon na That lang. was like Saon na lang. sagpa kay ko na. Makana jud ko na. Kasagpa sa nangoy kay pangkanon pa ko sa girl. Is he picking me up today? Really? Bro, like, yun sa ayaw mag-deal. Bay, dili na sagpa sa nang. Bay, nga na. Bay, Sagpa siya sa nang. Makana Yaw. jud ko na harap-harapan pa jud kay. They were both my friends. So Yun, wala isa na. ba, trabuga? Friendship over na mo. Friendship over na. Friendship over me. Ako pa siyang gi-comfort ni na. Cheatan lagi daw siya. Ano siya, when will I find the right guy? Okay. Sa ako, di ka mangilog. Okay ra. Okay ra. Madaling kausap. Sige. Sometimes you just have to accept it as it is. Siguro no, before I tried to naabot sa kuan na points kong life na like ni-beg pa ko, na kanang ako pa ni-try og sabot, na basig ka ng no, there's a misunderstanding here. But, dyan na siya. Sometimes we make up our own truths because we don't want to accept the truth. Bay, kanang, wala rasad may closure ato. Bay, wasag ka kapangutan na, I don't know, this is a weird question, but pangutan na ka ba? Ano yung itong nabuhat? Pwede ko. Makapangutan na ka, oy. Pwede ko enough. Yan na ba? Wala ka naka-doubt sa myself. Nakagwapa na ako. Miss, kuan ko, queen ko niya.
Ano man yun? Ano mo na eh? Abi na immune ako ni mga hingan. Mga dili beauty queen din yun. Sa na mo. I got cheated twice Oh, no. so, by the same Pangita sa person. For the same person. Naghatagan pa niyang chance. I haven't had a chance. oh my God, bro. So, Di mahay siya karon kay Wa siya Sinulog Queen. wa si Sinulog Queen. Yang Okay, ato okay. diri ka na imagine na ka. Ay, ina na lang. Isa na to spoil, isa na to spoil. happy rasad ko oy na Di, sakto rin ning hawa siya. Kay para... What you have now is better, I think. oo. yes. Basig kuan sad bro ba kanang ano ha, this is kanang nam sa ubang tao gud mo hold back nimo no. Kanang murag in a way ba nga kanang murag na may ubang tao gud nga kanang ganahan ka mo move forward pero di man sila ka move forward ganahan sila na di anas comfort zone niya basig ma-interfere ang imong growth ba. Unsa may kuan nimo anak kanang for example ning ana na situation na kanang dili supportive ang lalaki ana for example Hits close to home na. Ang ako no kay if you really love someone, like ako kay ni adjustment sa jud ko. I was so willing to adjust na I gave up a dream for a person I loved. But the thing is, once you have that, it's inevitable. Sakto ba ang English? Sakto ba ang Bisaya lang. Bisaya lang. Ito ka. inevitable. Oh, kana. Yeah. That's one. Like, if you really love someone, no, like, di dyan na nimo malikayan nga, you will do things for them, things that you Don't normally do. don't normally do. Or if you give up a dream for a certain someone, you'll end up resenting them for it. Because you don't see the exchange ba? If you give up a dream for someone, make sure it's worth it. Make sure it's worth it. Worth it sa lang someone. Dapat meet halfway. If kana. you're willing to give up something, dapat na po siya something kanang better to murag- offer to Like, yeah. kanang work, it's like, it's okay because it's worth it. Okay, Mga okay. redeeming features. Oh. Pero yes, dapat I'm lost for words. listen jud Surang siya. ginawa. Listen jud siya, like, kanang kay, especially for me, it's not just my dream, no? It's also my family's dream. Yeah. Every achievement is also their achievement. Yes. So, Kibaw, yung parents na ito ba, binuangan kag lalaki ba? oh, Sus, nakaibaw sa sila tanan. kita sa buhat na na Kung papa na bro. Pero wala siya ko napakita nila na nasakitan ko kay mo ko mas masakitan sila. Pero yun sa man yung Kaya childhood friends na good me, so family friends na ba. Mas lisod. So, Kaya kaila. yun sa man yung paghila to bro. Ay, Pila sorry. ka years nag-heal? Once or... Dali. Adi, okay na sa months sa day. Months ra. Di manggod, guys. Kay marupok manggod inyo ang festival queen. Di balik pamagod ko. Oh. Because, you know, like, you try to understand the person, no? di So, kay- I really went through that stage of my life na karang murag, nagbeg pa jud ko, ni tolerate ko for what I didn't deserve. Kay, lagi you understand them, they're still young, they're still exploring, pero at the same time, you also look at yourself, we're the same age. I didn't do that to you. Nga bitaw. And sometimes, makarealize na jud ka one day. So, for the people who's tolerating what they don't deserve in life, one day you'll wake up and just see it na, this is not what I want anymore. Sumurog naabot na lang juga sa point ba nga. Kapoy naman na Balik-balik naman. Ingon ba sila na basta ang babae mo give up, Wala na. Wala lahi na na storya. Yeah. Kaya the girl never gives up. So The it's girl- no The longer, woman never gives up. it's no longer hurting. Baka murag kuha na lang dyan ba? Wala lang You're dyan siya just paki. done. You're really done na lang dyan ba? That No? is super true, Jud. Mao na jud na siguro dili pinaka- na jud ka. Like, one, kanang murag, all it takes is one more thing na kanang makaana na ka na, di jud ka magbag. So, you'll take a step back na jud. Murag, Dude, bro. Mo na, the healing process is Love easier and like life that. lessons. You fumbled the bag, bro. Maoro dyan na Mo na, you dyan. can really say na kanang, it's okay. Pero, yes, I did go through I was so scared to love again. Like, Oo eh. pero, never ko ni-cry sa akong family no na when I got cheated on. Pero ni-cry ko nila when I was the one who said na, I cannot fight anymore.
Because also you think about it ba, we've been through so much. I forgave so much. Family. Dili na jud ko mo let go. Pero it makes more sense sa dila na ka mo let go. There's no more pain. Yes, it's easier to let go of someone once there's anger, once there's hurt. But if you let go of someone when it's just that, when it's clean, when it's okay, it's more painful but it's more understandable. Naam sa good sila giingon bro nga kanang kita kako nga nang gambler's fallacy ba kanang bro. Adugay na kay mistanan. Mas kanang murag I'll just take a road. Familiar na siya. Kanang Sunk cost oh, fallacy. sunk cost fallacy nga kanang murag mas lugi pa ko kung ako ni i-give up. Where in reality, the sooner you give up, mas kuan ka, mas pabor pa na sa imuha kay you're wasting time at the end of the day ba. That's true. Pero ni-alter dyan siya sa the way you think. Mama na siya giingon na. Mga life experiences. Things you need to grow. Literal charge to experience yun na jud. Mao jud na ilang giingon jud. Pero nag-wait naman sa, like, daghan ko friends around me that was just waiting for me to wake up. Marang naabot na sa point na gikapoy na sila na ako. Daga abangers abangers nga. Gikapoy na yung friends sila sila. ang bag. Ito no ka na murag sige istorya ba. Ano ro? Nako nakaoy. Kaya murag nami daga mo memes. Murag istorya na sa imong. Pero overall, like, happy na ko sa in my life. Yeah. Kanang, scary siya to open your doors to love. I really thought na kanang ako na dyan siya i-close forever. Like, focus lang sa ako self. Okay, maybe it's better that way. Pero, na may give pa si Lord. No. So, Mas better. Mas better. Hopefully. yes. So, di ko na jud karon bro. Karong panahon na taken na jud ka. Yes. Oo. Happily Taken ka, happily taken. Happily taken. Pero wala siya diri sa Cebu. I just sent him to the airport yesterday. Ay, sus, wala Small to guy. naabtan. Oh. Wala naabtan. Adi ka ba si private o hindi lang undergoan kay Go. Dagan niya kuan, dagan niya masuya ba. Lagi. No? Mo sa lagi na ang murag dili man sa kanang ako siyang gitago but like sometimes it's private but it's secure. Okay, what people don't know they can't ruin. Correct. Bro, na-relate lang ako balik sa suya ba? Another last question about pageantry ba? Nasa na mga suya-suya sa pageantry ba? Nakatry ko. Without naming names para at least Nakatry ko once, but not in a way she took her revenge in a way that would hurt me more. That would cost me a lot. Because she felt na I didn't deserve to win. She took the person that was there for me. Punuhay. So, what's may advice nimo sa mga babae dira na hindi kontrahan og kapwa babae? For me, no, because I really don't see that in pageantry. I can't see it na like the girls that you're with are your competitors. I could never see it like that. For me, they're supposed to be your backbone, man. Kay you're going through the same thing and you have the same goal in mind. At the end of the day, only one person will get the crown. At least make the best of it. Have fun with your co-candidates because one day, human sad siya. At least you live like you're happy with what you're doing and you leave like a fun impact, a remarkable memory together. I could never understand the idea of ay hilahay. Hilahay, no? kay Friendly competition, yes. Pero kanang, when you're Sabotahe stepping on jud ba? someone else na. kay for me, how can you call it a win if you made someone else? Then contradictory sa kay their advocacies and they're trying to be the voice of people that don't have one, then ning ana ilang attitude. It's very contradictory, no? So it shouldn't be like that, no? Okay, it's always like lead by example. Yes, correct. And treat people the way you want to be treated. Nakaka siya life lessons for a 20-year-old. She's very Di kita mature. daghan siya na experience good nga Correct. kanang dili sad normal sa life cycle of a 20 years old, ba? Oo. Millennials around the house. Yeah. So
So, and my friends, like, they're much older than me. So di ka ka-relate na mga skibidi toilet, mga No, ambot na lang dyan. Uy, wadi ko kasabot. I-try ko understand nun sa 6, 7. Hala tayo, dili dyan siya pa rin ako. Wadi ko kasabot. What's it bitaw ko sa buta? It's just something. It's nothing. It's Muna, like, nonsense. dili kay ko ka-relate sa kanang people my age. Kanang silang struggles. Di kay ko ka-relate kay, hala, uy, how I wish my only problem in life was the assignment, or my problems are not like that. My problems are before. My problems are kanang bills, or due dates sa rent. Nga naman ako problema. Uy, dili man due date sa assignment. But dili ka mag-struggle na okay, you know, sometimes good people really tend to clump up with their age groups ba, di ba? Di ka mag-struggle na kanang murag sa imong peers ba? Murag lahat ng mindset, lahat ng... Or is it difficult to find friends that have the same wavelength as you? You know, dili raman sad because I try to understand people as they are. Like, I never compare myself with them. Like, I have friends in different groups. So, it's always been okay. But usually, like, my main circle, they're kanang... We're not super far in age, and also my best friend, the one I lived with, we're like identical also. So going through the same thing. So it's very important to choose your persons. Yeah. Choose your people. Sila, you are who you are. Your friends are also. You are who you are. You are who You are what your friends are? Sakto ba? Oh, sakto. Bawla? Basta Basta pareha. Correct us if are wrong. Kamalay sa May mood, ganit guys. ang pageantry. Ay ka, pageantry mga. How many years ka nag-pageant? Hindi, ikaw na to, sideline. For how many years? Ano pagkabata? Sideline. Wala ko magka! Mito, base. Like, high school. Wala kayo I'm plano not from mapilog I'm ka not ng from Cebu kasi. Bini-Bini. I'm from Mindanao. So like, wala. Join lang before. Experience lang yun. Oo. Really nga man sad Experience siya. lang. Yeah, it's fun. I think it Kailangan is. mo sa ko sa performing arts. Di ba? Yeah, so, wala, it's just an experience to be, ano lang, ganaan ka mag... Creative man god siya, kana how you dressed yourself, mga costume, sayaw-sayaw, talent portion. Sino talent mo listen sa to doy. Singing. Oh. Wow, we have a singer Broadway. here. Unsay mo ang go-to na song if mag pageant Mga or- Disney songs, ganon. Oo. Never enough. Ay, sayo. Hindi, wala pa na sound time. Wala pa na sound time. Yan ko kanta ka. Yaba, tagal nito. Mga Ariel, Mga Disney. part of your world, nga na. Usually moments sa dyan. Mga ganun. Balik ta sa imo ha kay murag kay ikaw ba mong interview Oo, may interview ko noon. Baliktad. Oh, Baliktad. baliktad ro noon. Kanang pageantry bro, wagay imuhang parents po supportive jud sila imo ha. Oo, supportive ayo. Mo na kung like akong mom no per me dyan na siya na. Mo na dyan na siya. I love pag-expect. Ganyan. Kinundong gani ko ato pag first pageant na ako tanong ko, mama. Yeah, kuya ito sa mga friends and itong mga ni-support niya. Kung ano naman to siya, karami itong mag last to standing na magkinuntanay na mo. Yeah, ako mga friends, siya, apel sa siya, tita daog na lagi na. Ako mama, nagkupot sa camera, dili lagi na. Wagay mo mama Kaya ka nang murag. mahadlok man siya na, di siya ma-expect. gana ma-disappointed, di siya na mag-expect. Yeah, hinuon kami, every time mo apil mi, kay amo aram dyan niya is, di ta mag-expect, maning kamot ta, mo pray ta, ganahan ta, pero if dili para to, ani na to pugson. And it's always like a prayer of mine, no, na, if it's for me, give me a sign, give me the strength to continue. But if it's not for me, also give me the strength to let it go. And to accept it with grace. Yun na lang. Speaking of letting go and kuan ba, nasa man kay mga field days at sa, not really field day lang, hindi paminahan, but kanang murag wala ka ka-place sa kuan, mga pageant. Di siya pageant. Pero nakapil ko sa Safi sa una pa ko anak ko, high school. Yeah. Wala biya may muse ako school before. Yeah. Kanang first time to na ako mag-muse. Yeah. Wala to'y training. Like, marag go lang. Lahos dira. lang. Lahos Go lang. lang. Go lang. Kay, you know, at that time, wala man sa... Di ako kay marag, hala, first intrams. Abi ko, intrams na si Safi. Di siya intrams. Di mo to kay, wala ko ka-place. Pero,
okay ra. Pero sa feeling ato kay murag ay nagpadama sa ko sa pressure ato good. Murag na pressure What do you jud ko mean? kay kanang duha man to ka pageant on the same day. Silka man to na regionals. So, hinoon, after that, like, kanang cool ba kay siya kay ako mine, wa jud siya sa Sisafi, na jud siya sa Silka ba kay dako magud siya kay regionals to ba. Yeah, mo to, after ato ni dito na dahil miglayat, nga kay numdum ko na ako backstage, nangutana ko sa girls kay we were only given the day before 2 hours to memorize the production. Although okay ra siya, pero like, wala na akong kibaw if unsay flow, sumoto na ngutana ko sa usa. We're competition education vibes ba kay kanang dili biya mi suod. Dito ra mi nag-abot so kanang ngutana ko nga kung tabang at sa day kanang ang format and dili ko tag doon. Ako bitong gibirang ko sa kababayan ko, unsa na buhaton? Kaya murag nag-bang na jud ko ra. Nya moto kanang ni chika ra sad siya. Nya thankfully kay kuan naka-play sa Cebu. Tulong man na ka winners. So ako rin Cebuano dito. So, nakadaog ang Cebu. Tungod niya. Pero region Central Visayas. Central Visayas. First runner up sa Silka. Nakadaog ato mo nakadaog sad sa overall Silka. Speaking of artista, Oo. wala dyan ni-scout ni mo nga mga kuwan, mga Oo. agency. Raman. Di Wala ba? man. Di ka na mo join PBB Ay ka na mo murag dili jud para na ako PBB feel andun na ako no Kaya kay naman. feel ko if bukawon ko sayo ni Kuya Big Brother kay di jud ko mamata no. Wala jud ko na Nocturnal, bahala ka ganun, kuya oy. nocturnal, ganun. Yeah, wala mo ko cellphone. Yeah. Oo. I cannot. She cannot. I cannot anymore. Siguro sa unang panahon makaya pa na ako na walay cellphone pero I cannot. You cannot anymore. Wala na yung pagka-Gen Z. Yung gawas yung pagka-Gen Z. Hindi, wala ka. Kapalo ko eh. Kaya mo na ka. Oh, gisumog na ako siya. I cannot anymore kay communication is important. Sumuha na lang na ikakuha ni mo kanang murag. Hatag o extra motivation ni mo to laban. Oh, bawi. I think murag lapas na ta kay murag lami kas ta natong istorya. Nagay mo siyang storya ko. Oh, kanang murag istorya diri balay ba. Daghan na kita na chika na abot ta sa Maxim. Oo. Maxim sponsor Maxim. Oy, Maxim, Beroka. Istorya na to na Maxim siya. Tig Maxim din siya. Maxim girly jud ko. Dili. Ako po tana day. Layo mo jud kay kuan bay. Konsolasyon. Last show dong kanang kuan bay. San Last show dong San Carlos. Carlos ya. Traffic mo jud kanang Talamban. Saan mo na nimo bay na kay sakyanan or sa mo nimo kuan na. Nay, How's tigatod. it? Tigatod? Nay, tigatod. Dila independent ba yata? Maxim girly ra ito. Maxim ra jud ko all the way. Di ka mahadlok bro kay usay gusto ko ipatagan biya mo Maxim biya. Prayers ra jud. Nya uwan ba jud? Kuan, if pauli na ko niya mo kanito uwan mo na jud ko sa kuya na kanang padayon nang ta kuya pauli na sa. So if mabasa ko at least pauli na ko. Ano siya? Walay arte. Wala. Walay arte. Speaking of kanang sis, kanang chiller mo kay kano sa kuan nanay makakailan nimo bro kanang I mean sa akong experience katong kuya ta ganiya na pero kanang maglako-lako kanay makailan nimo picture niya. Usahay di mauwaw jud ko like mutaga jud kog taon no pero mauwaw jud like happy ko na moduol mo like ganahan na sa jud ko istorya pero kanang maikog ninyo na kanang Ay, para oo, dali mo, oo, ana. kay para na ako kinsa naman taon ko ay like normal na jud kaayo na makita na ko ninyo sa kilid sa kalsada kaon og siyang may quick like that kind of things like We love a grounded queen. Doon din We love a mo. Yes. grounded queen. kay after the show bumalik ka man sa jud kasi mo normal life niya mo normal life simple ra sad bayat jud and love Alright. sa nako simple life. Alright, thank you so much for your time. Salamat kay Sanansan kay namin sa imong beautiful place, Skin Doctor Place. Thank you so much. Salamat kayo, Stipa. Sponsor dyan. Basin sunod Basig na sponsor pagkalain na. pumuntahan. Next time. Basig na kailangan pumuntahan na sa atong Wala lovely na. guest. Next time na sad kay basing ano. Oh, basig. Oo. Nana siya sa at least makasecure ta, makasecure ta og schedule niya pohon if ma-Miss Oh, Universe na basta. siya. Atagi mi ginagawa. Di ba? Ay, tabi kalibdi ka ba? Hindi na mo balik.
Basta if dili ko mo reply, say hara jud mo siya. Honestly, ma'am, looking forward for the future sa imong mga kuan, imong mga endeavors. Like, I'm really Wishing you excited. well. Jud. Like, Kay thank murag you so dako pa kay much. kag- You're so young, ma'am. so many things ahead of you. Just kuan lang jud, ma'am, kanang si tawag na. So, Don't be reckless lang ba siguro. Di mo siya nako. reckless. No, I mean, she's not. I sig motor joke. Sig I sig motor. Okay ka na, dagam yung mga kuan kamuti. Oo. Say kamuti. Kamuti riders ba kanang way klaro Wala nga klaro. driver ba. Mo rin ang term kamuti din. Oo, kamuti. Ano kamuti? I don't know, bro. Kuwara na Ano kanang mo gets ana? wala lang kanang murag ang tan-aw mo gud sa uban kamuti kay murag gamay ay ano murag sa tawa na. Basta. Ayan na, okay na. Na- Let's sige ask na. ChatGPT. Di na ako explain basta maoro to ikat pa sa to Kamuti na ang Ano Sure. tayo ko, An? Kanang together na kita tulo in one frame. Sige, pwede. Ako lang sa ikat. Oh. Okay, Or prob- diretso na lang na. Kuan. Unsa man? Okay.